ang iyang tawag. Masin pagtabang, pagsabwag sa maayong balita, pakigduyog sa katawhan ang imong misyon. Ganahan ba ka nga mamahimong pari o brother nga misyonero? Be one of us. Join the Congregation of the Most Holy Redeemer or the Redemptorists, bringing Christ to people through missions. Send your message at CSSR Pilipinas on Twitter, Facebook, and Instagram, or you can call us at 0968-899-2777. Ubo, barado nga plema, kalisod sa pagginawa, kinahanglan at dunay kahupayan. Busa ako, kanunay nga magdala og Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule, ginama gikan sa tanom nga lagundi, kahupayan sa ubo ug hubak. Sayon dadon, sayon imnon. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tangtang ang plema, hunong ang ubo, luag ang pagginhawa sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule, mahimong mapalit sa nagunang butika o drugstore duol ninyo. Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kamumutuon sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayluay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi ini ata sa atong tulumanon. Ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ni ato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos langit nung amahan, sangan ni Jesus ng imong anakin sa mingon, unsa man ang inyong pagayuon ngadto sa akong amahan. Gamit ang akong ngahan, og kamo dili balibaran sa akong amahan. Ginoong Jesus nangamuyo kami nga ihatag kanamo ang among gipangayo nga kalinaw tungod sa mga binayluay na sa mga armas sa mga nason nga nagubat o daghan na kayang nangamatay. O kini nakahimo sab og pagkunhod sa panginabuhi sa mga nason nga maangin sa maong mga gubat. O Diyos, na sayod kami na si Salmos 46:9, Salmos 46:9. Nganingon ka akura ang makapahunong sa gubat. Pusa nangamuyo kami o Diyos, sa nga ni Jesus nga mapulihan nas kalinaw o paghigugmaay o pagrespetuhay sa mga teritoryo o boundaries sa mga nasod. Ugamo sa ang gipangayo o Diyos, pinagi sa nga ni Jesus ang imong Espiritu Santo nga maglamdag kanamo sa kahayag, pagbarog sa kamatuuran, kayang kamatuuran kanunay man nga babagan sa mga kasaypanan. Apan ikaw o Diyos, mantigo mo hatag sa dakong gahom sa kamatuuran nga maupong ni Jesus. Siya mingon ang Ginoo. Amahan ko balaana nga akong mga tinunan, pinagi sa kamatuuran, ang imong mga pong o Diyos maong kamatuuran. Nangayo kami niini Santos nga Espiritu aron nga agakon ang among unahuna mga pong nga makapabli sa kasing-kasing o makatisok sa binhi nga walay katapusan ang pong sa Diyos alang sa mong kaluwasan. Amo sang gipangayo ang pagampo ni Santa Maria Birhen kay iyang pangaliupo ngadto siyang anak dili man balibaran. Yan po kami santang inahan sa Diyos o amo sang espirituhanong inahan Santa Maria Birhen. Amen. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ya sa di pa nato sang pito ning ato makauban,
ato sang gipaybaw nga karon ning adlaw, Hunyo 24, 2024, sumadron sa usa ka bantugan nga gipada samahan una ni Jesus nga mao si Juan Bautista. Magulis kamatuoran suway kahadlok og napugsan kini og dugo pinagis pagpunggot gyud siyang niadto mga tawo nasilag kaniya kay siya nagtudlo nagpahayag sa kamatuoran. San Juan Bautista nga naibuong siya kay ang atong Ginoong Hesus nagpaduol kaniya. Miadto si Jesus kang Juan ngadto sa Jordan gikan sa Galilea aron pagpabautismo niya. Apan si Juan ang misanta kaniya, nagaingon, ako may kinahanglan nga pagbautismuhan nimo Ginoo ug ikaw na hinuon mianhi kanako. Apan sa mitubag si Jesus miingon kaniya, pasagdi una karon. Kay mao kining angay nato aron sa pagtuman sa hingpit sa tibuok nga pagkamatarong. Unya gipasagdan siya. Og sa nabautismuhan na si Jesus, gilayon mihawa siya sa tubig. O ganiya karon, naukban kaniya ang mga langit. O yang nakita ang Espiritu Santo nga mikunsad ingon sa salampati nga mianha ibabaw niya. O ganiya karon o sa katingog gikan sa kahitasan, gikan sa langit nga nagaingon, kini mao nga akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako adunay kalipay. Umaniya na, Jesus giatod sa Espiritu Santo sa kamingawan aron pagatintalon siyawa. Napuasa siya, kapatan kadlaw, kapatan kagabi, o gibati sa siya kagutom. O nga sunod ini, nadungog ni Jesus nga si Juan gibilanggo. Umipauli siya, si Jesus sa Galilea. Ang masalubong katapusan ni Juan Bautista mao nga iyang gibutyag ang kamatuuran sa sugo. Salmos 19:20, the law of God is perfect. Ang balaod sa Dios hingpit. O ang tao nga hatagan sa Dios sa Espiritu Santo mahingpit kay matuman man niya magkasuguan sa Dios. Og dako kayong tangilag sa kasuko sa katilingban kay ang anak ni Herodes nga minyo gilangkatan siyang asawa sa anak rasad ni Herodes. Og si San Juan Bautista mituwaw mga pangulo sa katilingban ubos sa imperyo sa Roma nagayatak sa kasuguan nga maong adultery pagpanapaw. Dako kining kadaot sa katilingban usa ka makitang panig-ingnan sa kasaypanan o kasalanan o gibutyag ko kaninyo nga dunay dautan nga sangputanan. Pero ang tinuod nga dautan nga kasangputanan misangko nga Juan Bautista kay misayaw man ang anak sa Puyo ni Antipas. Kunya nalingaw si Herodes ng utana, unsa may gusto nimong akong ihatag ganti nimo? Niyong ang inahan, ingna ang ni Juan Bautista. O mo tungutlanan nga putlan siya sa si Juan Bautista o gibutang sa dakong sudlanan o gipakita ang mata niya nagpiyong. Timaan siyang paghalad siyang kinabuhi tungod siyang gugma sa Diyos. Tungod siyang gugma sa kamatuuran, gugma sa sugo nga dili kini buling-bulingan. Bayani si Juan Bautista. Manatong isa ulog karon ang atong bayani uban sa atong mga pagampo nga nagpasiuna si Juan Bautista kang Hesus. Siya managingon, dili ako ang kahayag. Dili ako mo ang dalan. Dili ako mo ang Mesiya. Ang nagsunod kanako nga una pa kanako, siya nga akong gilagaran. O giandam kong yang daan. Giandam ko nga atong pag-ila kaniya nga atong Ginoo manuluwas ug manunubos
nga naghatag kanako nato sa iyang balaang tahas sa pagtudlo sa kamatuuran bisag unsay akong dangatan. Muna si Juan Bautista. Unya mga igsuon, atong tagdon usa si Dennis Arones Carlo kay doon na sa Bible study o Dennis Barquez. Daghang salamat Badsok ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also sa live streaming mayong gabi kanyong tanan sa mga nag-follow sa DYRF Radio Persa. Unya Badsok, greetings nako sa tungkop Minganilya ni Brad Edwin Paragoso, ni Kapitan Jerome Gabrieles og diha sa Mandawi si Brad Alan Tanggapan og ni Attorney Mark Johnson Cesar. Mayong gabi. Badsok, akong pangutana mahitungod ining fasting kay dunay mga daghan Badsok nga mga pundok sama aning Divine Endeavors Organization o DIO nga doon na sila yung mga seminar ngadto sa bukid. Unya Badsok, ang ilang mga fasting dunay 14 ka adlaw, doon na po'y 40 ka adlaw. Ang akong pangutana ani Badsok nga doon na may mga pari na nisuporta ining mga DIO. Unya Badsok, ang ilang fasting mukabat og 40 ka adlaw. Doon na ba ni sugo sa simbahan Badsok kining membro sa Divine Endeavors Organization nga ang ilang fasting gihimo 40 days? Angay ba ni Badsok nga ang uban nga mga Katoliko muapil ni ining maong organisasyon? Kay doon naman sila gitawag nga seminar or fasting nga 14 days og 40 ka adlaw. Unsa man Badsok, unsa may ika-advise nato nga sa mga Katoliko nga buot mo apil ining Divine Endeavors Organization? Tempa, mo ni meaning ni Divine Divorce Organization. Yes, Badsok. Klaruhan na. Endeavors. Divine, sa manang DIO man, DIO. O DIO, Divine Endeavors Organization. Enforce? Endeavors. Endeavors Organization. DIO, Divine Endeavors Organization. Mo na meaning Badsok sa DIO. Di kay ko ka silo ako nung di kay ko sabot ka. Kining divine man eh. Divine. Kining what is the meaning of Inverse. Inverse? Inverse. Sa may spelling sa inverse? EVORCE. Divine Endeavors. Endeavors Organization. Di ko kasabot sa meaning ano mong inverse. Murag wa man sa Mo na i-Badsok, mo na gi-kuan sa DIO, mo na meaning sa ilahang organization. ang oon sa man Organization. organization. So mao ni nga atong nasayran nga usa sa mga mayon to makapa-iknat sa atong balatian kay doon naman sila yung doktrina nga lahi sa doktrina nga tinuod yun nga ingnon nato catechism which is was prepared and full of messages and dogmatic teaching. Ang ila kay namay labag-ong doktrina nga kana paingon natong Holy Spirit sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ningon sila nga ang tinuray nga kanang Holy Spirit mao si Santa Maria. Mo nang ilang pangadji ron, ilang sign of the cross sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Inahan. Amen. So kay ilang gipaambit nga kining mahal nga Birhen Santa Maria mao ni ang Espiritu Santo. Dili man na tinuod kay ang atong mahal nga Birhen, tao man na siya. Anak ni Ana ug Joaquin. Unya gipili sa Dios dito pastaguangkan ni Santa Ana nga gipuno na siya sa grasya nga makasantos, putli walay buling nga nahimong pinili sa tanang kababayan sa kalibutan nga mahimong inahan sa atong mangluluwas. Mao man si Maria. It's a woman, an human being. Pero kanang Holy Spirit wa nay sinugdan og way katapusan. Ang iyang gender na laki man, di man babae. So the Holy Spirit, He came to us and He dwells in the church forever. Mao ang Espiritu Santo nga gipadaa sa Dios Amahan ug sa Anak, ang Espiritu Santo mupuyo sa simbahan sa walay katapusan. Mao na siya Dios ang Espiritu Santo. Sumala sa Buhat 5, 4 ngadto sa 6, mingon ang atong Pangulo nga San Pedro nga ang Espiritu Santo mo inyong gibakakan ug dili tao inyong gibakakan.
Dios ang Espiritu Santo. Mao na nga baliko nato nga dako kayong tipas, dako kayong pagbiya sa release sa kamatuuran ang panudlo sa divine di ko ka di ko kasubay ning iha kay murag lisod mo kita o dictionary ning inverse divine inverse organization. Pangutana niya doon kay basing nasipyat ha. Sipyat ka. Doon na ginailahi nga meaning. So, mo ni usas mga matngunan na to nga nasa 1 Timoteo 6:3-4. Doon ay mga tao nga magtudlo, pagtulunan nga supak nas pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoo. Doon ay mga tao nga maghimog yun og ilang kugalingon nga pagtulunan og ila paganing lapason og ingno nato supakon ang mga pulong ni Hesus. Og kining mga tawhana garbuso og walay sulod ang ilang pangisip. 1 Timoteo 6, nya bersikulo 3 ngadto 4. So, klaro man kayo nga doon na ni katumanan nga nay magtudlo og pagtulunan nga dili nato mabasa sa kasulatan. Kay niingon mag-Jesus ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. Kung sila dili magasulti ning mga butanga, way kabuntagon alang kanila. By the way, si Isaias na insulti nila. Isaias kapitulo 8 bersikulo 20. Kini kang Jesus na ni daghan nga sayop tungod kay wa sila magbasa ug magtuon sa balaang kasulatan. Daghang nga sayop. Nana San Mateo 22:29. Marang yampo nato nga hinawton ta nga mamalik ni tinuod dili na tinuod nga Santa Maria maong Holy Spirit ug giusab paginlang panguros sa inom di krus sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo ngila sa ngalan samahan sa anak ug sa inahan. Amen. Dili na mao gitudlo sa kamatuoran diya sa balaang kasulatan. Mao na atong pahibaw kining dio. Unya mao na nga kinahanglan kayo nga ang pagtudlo mabutyak diya sa media, diya sa newspaper, sa Catholic Church, sa Archdiocese of Cebu, doon natay bag-ong lungsuranon. Yawag yung ko'y palta diha kay mag-una man ako mga articles, mga 3-4, mag-una man. Pero doon ay panahon nga dili yung ko pasudlon sa lungsuranon. Ano sa dugay na kay kong tigtampo niya na. Daghang kay mga editors Paula Escalinaw, Monsignor Cesar Alcosiba, Monsignor Tudtud, daghan din Monsignor Pastor Ibanez, sa daghan ug ako kanunay assistant editor. Ako rin maghikayas na niya, pirmahan na lang sa mga editors. Why sipyat ang mga gipadana to, padayag na to sa pag-ong lungsuranon. Lungsuranon kanya to, niya dahil nawagtang nagkadiyot, gihimong pag-ong lungsuranon ni Paula Escalinaw, Arzobispo Salvador. Saka ligdong sad kayo, pag-iitan sad sa iyang mga pagpangwali. Ang atong editor nagpaibaw nako nga dunay mga artikulo nako nga dili na isud kay supa kuno yata kuno ko sa ginganlan og dogmatic teachings of the church. Once a person really defied o misupak sa dogma, mo na nga lang irehis. Nako, unsa mang Father Philip, mo atong editor sa bagong lungsuranon. Hay magpakita ka nako any proof that I committed heretical or I contributed something heretical against the dogma. Wala siya mutingog nako. Doon na mo ko'y nagpadadaring message so dili pasud ang imong article. More than 70 years akong pagka-contributor sa lungsuranon. Kadaghan ko ma-associate editor. Panahon ni Cardinal Rosales. Karon pa ko makabati nga sa akong pag-appeal sa DYRF more than 60 years starting sa Redemptorist dito maning
DYRF sa Redemptorist kaniadto kapin na 60 ka tuig. Wagi usa ka manager, wagi usa ka editor nga ningon nako nay sipyat ni mosok na nay tinubin nay paglapas pagyatak ni mosdugma nana tol. Karon nang bag-o. Unsa man nya doon nagipibaw ko nga kana man kong God died literal, wa man kamo subscribe ana, wa man kamo kalawat ana, wa man kamo dawat ana God died literal. Nako, what's the meaning of God died literal? So nitubag ang atong higala, basahan lang ang propose catechism of God died. Ya akong ibasa na sa question 4. Answers 5 and 6. Unsa may kahulugan niya ng God died? Kinsa man na? Ikaduhang persona sa Santisima Trinidad. Nga mo si Kristo nga atong Ginoo. Siya Dios. O siya tinuod yung namatay sa kamatayon nga dili patay-patay. Not figurative, but real actually happened that God died literal. Ngulibaw sa akong balhibo karon pag yung makatagbo nga ang Dios di ay mamatay. Mulakbit na pong sa Dios. Dili ako kay tingalig laino nila pagsabot. 1 Timoteo 1:17. Ikaw o Dios nagahari sa katuigan nga walay katapusan. Ikaw o Diyos Espiritu. Ikaw Diyos dili mamatay. Nana sa 1 Timoteo 1:17. Ugarita sa daang tugon na sa Jeremias 10 versikulo 10. Ikaw Diyos buhi sa kanunay. Ikaw Diyos buhi sa kanunay dili ka mamatay. Muna na sa Biblia niya kini si Jesus giklaro gyud sa takda sa bantugang propeta Isaias 9:6. Isaias 9:6. Isaias kapitulo 9 versikulo 6 nga kining bata nga si Jesus pagatawag og Dios nga gamhanan, siya amahan nga walay katapusan, amahan nga dili mamatay. Si Kristo na. Words have meaning. He is everlasting Father. He lives forever. Na mo man na ingon sa Biblia nga kining bata nga manuluwas o manunubos dili mamatay. Pero namatay man. San Pablo o San Pedro mi dulit din sa tubag ana. 1 Pedro 3:18. Si Kristo namatay siyang lawas nun nga kinaiya. Pero buhi siya sa Espiritu. So namatay niya iyang lawas nun nga kinaiya kay Diyos ug tao man nga matuod si Kristo. Busa dunay namatay niya. Catechism of Council of Trent, page 52. Masipong dito, timan nga dunay duha ka kahimtang ni Kristo. Kahimtang nga mamatay o kahimtang nga dili mamatay. Timan nga dunay kahimtang ni Kristo, kahimtang nga mamatay o kahimtang nga dili mamatay. So kung dunay usang mamatay, ang usa na dili mamatay. Yang namatay mo man iyang pagkatao. We can say in the strict sense of the word that God died, though His suffering and death are incidental to His human nature only. So, Gerlinig statement something contradictory, but there is equalifier. Nga makaingon kita nga ang Diyos namatay. Pero sa tinuoray, ang iyang kasakit o kamatayon sa iyang pagkatao lamang. So doon ay qualifier nga ang iyang pagka-Diyos wa mapil pagkamatay. We can say in the strictest sense of the word that God died, though His suffering and death are incidental to His human nature only. Iyarang kasakit o kamatayon sa iya lamang pagkatao, sa pagkatao lamang. Sa ito pawamada ang the precedent nga we can say in the strictest sense of the word that God died. Ang qualifier nagtugan only His human nature that died, not His being God. Muna gisulti ni Santo Tomas Aquino. Kinsa makanato may kaisog pagbaid sa itong mga katarungan o pag-ablis mga kaban sa mga referensya nga musupak ni Santo Tomas de Aquino. Yan Santo Tomas de Aquino, nagatuo kita nga si Kristo Diyos. Nagatuo kita nga si Kristo Diyos o taong matuon. Busa ka makaingon kita nga siyang pagkatao, tinuray nga namatay. Pero sa iyang pagka-Diyos, dili siya mamatay. Santo Tomas de Aquino na, the greatest, the most renowned. He wrote 20 volumes of theology, all apologetics.
defenses of all attacks of the Catholic Church. That was St. Thomas Aquinas. Ibalik-balik na niya. Kaya, mo lakpit sa ta, doon basig do'y pangutanan ni si Dennis Barquez nga gida ato sa paminahon. Daghang salamat Barsok ug mayong gabi sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Unya greetings ako Barsok diha sa Cordoba nila ni Brad Makong Mangyaw ug ni Brad John Paul Tiro ug labi na gyud ni Brad Jong Chua nga nagtan-aw karon sa atong live streaming. Barsok ako pangutana kining giingon sa mga laing relihiyon labi na sa Seventh-day Adventist nga gidili ang pagkaon niining mga mananap nga mahugaw sama aning baboy unya isda nga way himbis ug uban pa nga mga gidili niadtong karaang tugon. Ang akong pangutana ani Barsok nga maingon man sila nga hangtod karon gibawal pa sa Dios ang mga pagkaon nga hugaw kaniadto ug hangtod karon hugaw lang gihapon. Ang akong pangutana ani Barsok, do na bay mga kasuguan Barsok sa bag-ong tugon nga nagdili ang atong Ginoo sa pagkaon ni ining mga mananapa ug ganing mananap nga baboy Barsok supak sila kay dili gyud kuno ipakaon kung kanon kini maimpierno ang usa ka tawo kumusupak sa balaod sa Dios labi na sa pagkaon ni ining baboy. Doon na tayo ipaambit nga nagingon ang kasulatan nga ang pung sa Dios dili masayop, dili mausab. Nana sa libro sa Salmos, Kapitulo 89, versikulo 34. My word is infallible, and I would not change my word spoken, given to you. Nga ang pulong sa Diyos dili mausab, dili gani usbon sa Ginoo kung nakasulti siya niya na. Ngano kay ang Diyos di man mamakak na sa Deuteronomio 32:4. Ang Diyos hingpit nga matarong, hingpit niya paagi. Siya Diyos nga dili makasala. Dili makasala. Og mingon si Kristo ang Diyos nga dunay makaon nga magpagkaon nga hugaw kaniadto. Nasa San Marcos City 19 mingon si Jesus may tungod sa pagkaon gikan sa gawas wagis yung baba padung sa tiyan ilabay sa hilit sug sultihan ta mo wala na makasulod yung kasing-kasing. Kung dili sa tiyan, o giingon ko kaninyo, nahimo ng malinis ang tanang makaon. Nahimo ng malinis ang tanang makaon. That is relative word. Mingon kang nalinis, ato pa doon ay hugaw. Kaya sa may linisan ni mo, way hugaw. Mga pagkaon, nasa Leviticus 11, mga mananap nga upat ang tiil, dili buwak og kuko, sama sa kabayo, sama sa kining donkey kining kanang og ningon ang Ginoo nga kanang mga hayop nga upat ang tiil niya buak og kuko magpangusap mo nay makaon ang baka, karnero, kanding niya ang kabaw makaon na kay buak og kuko niya magpangusap bisag way gikaon pero ang baboy upat ang kuko buak og kuko pero magpangusap, hugaw na alang kaninyo. Nya mo na, kay hugaw man, gilimpihan si Ginoo. Ningon San Pablo sa Roma 4:14. No? Kaon. Kayang tanang pagkaon, limpyo na. Kung ang imong hunahuna, nagunahuna kang kanang pagkaon na hugaw gyapon, ang imong rang hunahuna mo hugaw, dili ang pagkaon. Kayo man na limpyohi. San Pablo sa 1 Corinto 10:25, magpanaw ka, gigutom ka, sud sa tiyang gihan ug kaon sa baligyanan sa pagkaon so walay pagsusi kay gilimpyuhan na sa Ginoo ang tanan. So mo na nga kanang ilang pasabot nga dunay gyapon hugaw San Pablo naghingon nga ang ilang unahon na nagpabilin nga hugaw kay wa nay pagkaon nga hugaw dawata na upan ang pagpasalamat. 1 Timoteo 4:5. Dawata na uban ang pagpasalamat kay tanang gibuhat sa Ginoo nga ipakaon iya nang ihatag kanato. Ang hugaw kaniadto gilimpihon na ilan iyan ang gihatag kanato. Unya doon na sa pangutana ang atong tubagon nga may tungod sa doon na magoy mga kritikong nigon na magyapoy lang tugi sa Plaza Independencia.
Timoteo, Tito 3:8. Likay ang lantugi. Labi na sa paminaw sa mga lista-lista sa mga balaod o sa mga ngans tao, mao na'y makadangilag og away. So, likay sa binuang nga lantugi. Klaro man na, binuang nga lantugi, pero tinarong nga lantugi, dili na dautan. Ngano si Jesus sa panuigon nga 12 dito sa templo, nga naglingkod dito sa kalawak ang mga bantugan, mga maalamon, mga tigulang na sa iglesia, nga mga ansyano, nga sila batid sa balaod. Pero that young boy, speak with them, answer their questions. Og nahibong, tiin man kaalam ning maong batanon, nga kahibaw mas balaod, katubag man sa lawom na itong mga pangutana. So naglingo-lingo sila. Motong nahibot si Mahal nga Birhen Maria, yang bana o ningon ang inahan, nangita minimudong kay nabala kami. Ningon ang anak, ayaw kabalaka, kay karon nagsugod ako sa pagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Santa Maria nakasabot, nga amahan gipasabot ni Jesus, ang iyang amahan, nga si Yahweh, ang Diyos nga way sinugdan ug way katapusan, uban sa amahan sa anak ug Espiritu Santo, pulos man sila walay katapusan. Ang dogma of the Catholic Church, na libro ana, I have that book, doon ay mga igsoon kauban na to, nga nabot-abot sa kong pagpa-kopya, Teaching of the Catholic Church, sa page 9, niya, 91, page 91, page 91. Nangingon dito, ato lang binisayon, ang amahan, Diyos amahan, ang anak, Espiritu Santo. Way labaw, way ubos kanila. Equal in power. Equal in eternity. No beginning and no end. And they live forever in eternity. They live forever in eternity. Sa ito pa kanang Diyos amahan o Diyos anak, Diyos Espiritu Santo, si Yahweh, yung anak si Kristo Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, tumbas na sila, way labaw. Pulo sila, diha na suway sinugdan o way katapusan. O ganang ulahi, they live in eternity. Buhi sila kanunay, walay katapusan, hangtod sa kangturan. Bueno, sama na ito pagsabot na, words of meaning. Sila buhi sa kanunay, hangtod sa kangturan. Ug patyo na ni mong usap, patay na duha. So we should not insert something contrary to the dogma. Contrary to the stated words even found in the Bible. Mabitaw nga itong Catechism of the Catholic Church sa paragraph 85-86. Nga ang mga lisod sabton sa Biblia tinuod nga ang mga obispo ngoy may katungod sa paghubad ni ana niya uban sa otoridad sa Santo Papa. Pero mayong timan-an nga kining magisterium sa mas mga obispo, dili nilabaw sa pulong sa Diyos. In fact, ang magisterium kaabag, not superior to the Word of God. The Word of God is superior to the magisterium. In fact, when the Pope would like to pronounce a dogma, he is awaiting the Bible scholars to provide him Word of God from the Holy Scripture that will be the foundation of the very dogma to be exposed or to be announced to the world. Buti pa sabot nga ang Papa kung magdeklarar nag-usa ka bag-ong pagtulunan nga na natong dogma, dili na ikapadayag. Magpaabot siya sa mga pulong sa Diyos nga mo'y sukaranan o pundasyon sa maong dogma. Kaya di na mahimong dogma kung may Word of God. Iya ka ng God died literal. Sa question 4 page na answer number 6. Question number 4 niya, answer, answer na 3, 4, 5, 6. Answer 6. Kung sa'yo gisulti, kanang among gisulti nga gaday literal, dili na mabasa sa Biblia. Kanang gaday literal are not written in the Bible. Kanang gaday literal are not found in the Bible. Di na mabasa sa Biblia, so di na mahimong dogma. Nya bisag supa ko na dili ka wa kay gahom pag ingon nga ikaw irihis ka
Kano man, kayo dili man na dogma. Only a dogma when violated, a person who is baptized Catholic can become a heretic. Basta ayaw nyo dugaya pagunahuna. Nga doon na sila ituyo pagpapahawa ka nako sa DYRF. Pagpahawa ka nako sa akong contribution sa lungsuranon every Sunday. Pagpapahawa ka nako sa DYHP. Pagpapahawa ka nako Cebu Catholic Television Network. Kaya kukuno irehes. Prove. Call me. And call some bishops that would listen to us. We exchange brotherly all the words that I have, which are not mine, the words from the scripture. And let us exchange and found. Give me a line that what I have stated is contradiction to the dogma. Then you have the right to say, I am a heretic. Unsa ang gunung pagpangangkon sa ka pamahayag nga dili pa dogma. O dili gyud na mahinog nga dogma. Kay giangkon naman nila nga kanang pulong gaday literal di gyud na mabasa sa Biblia. Wala na masulat sa Biblia. Now how could you expect and await that it will happen to be ripened to a dogma when in fact you are admitting that there are no substantiation from the Word of God, the Bible. Pero timanin ninyo, mawag tang nag-result gidi arep doon na nahinungdan. Dili tungod kay nakasa ko diri o nang mangaw-kaw ko kwarta kay diri kas diway arep 60 years plus wa ko sildo bisag usa ka sentabo, wa ko mangayo kay kaloy si Dios nakatrabaho ko sa gobyerno permi gyud nga nay ka palit og bugas, but not that I receive salary from the media outlets. DYHP, wa ko sweldo. Cebu Catholic Television Network, lab mo ko na, mulatas na sa kanasuran. Wa ko sweldo bisi 1 centavo. But I am happy because God compensates me in a very extraordinary defense and also keeping me from life, from death. Naman to'y hitabo ka na ko sa 2022 nga nagmotor ko kay mo ko simbahan, pasalamat kay nga ko intaw nga po nga grabe kay sakit na successful ang operasyon nya di sa tukoy kabayad nga sa tigom-tigom nako makabayad gyud nya tong gipangayo sa doktor nga dako kayo kaluoy si Dios giguyod magkuso sa ka dako kay sakyanan kanakargahanan sa mga sa tubig ug gasolina paguyod nako na sangit mi sa signboard dito sa eskina sa kining SRP o San Isidro. Kalit lang nga, nahog ko punta sa lawom sa dako kay sa kanan. Nakita na kong ligid, nakita yun ako, mo na, ningon ako, Lord, my Lord, these are only in my mind. These words are only in my mind. Pero gibunlot ko, niya nakita man sa CCTV, nakita man sa kamera, naligsan ko. Ya si Jung Suwa sa kabatid sa kining laptop niya, moderno kayo. Pakita ka ligid diya sa kung ya yang ihog tani, hug. Balik na to nagipo si mo mulalis ka, nga naligsan ka sa dako kay sakyanan. Dako mulalis ko. Kay buak tani ako nga akong kuan samad gap og garas-garas ako mambukton kay pag tagak nako naguna man akong pero panilip na nako nga ang helmet di gyud madakdak simento apan ang paghug na nako dito nitungtong gyud ang ligid. And for me that was a miracle because I saw what happened. Muna nga nakaingon ko nga wa toy ko sweldo pero ang Ginoo muhatag kanato tagsaon nga pagpakita nga mulaban siya nato. Andam ko kung doon duha ka obispo, minaw na mo. Kinsa man ang representante sa gaday, literal. We will discuss brotherly. Wag yung ko'y gamay nga kasilo, bisag nadungog na nako. So sa ka-radio, sa lungsuranon, kadawat ang editor, si Philip Pipito, kadawat ko notice of, nga dinidawato ni mong artikul.
ang ako mga articles gisiksik tingaling tanaw kaya na mo pagguwa niya hapit kada Domingo. Pero yun ako, doon na gay mo tangtangan na ang DYRF, I believe has already a notice. I have to stop my program here. DYHP, kada Domingo, ang Cebu Catholic Television Network, kang Dudong Limchua, ipadadaan siyang notice. Mga mga igsoon ay mo kapahibuong kung muwa na ko dire, there is a factor who claims to be the foursquare cause of that dogma. Dili pa ba na dogma? God died literal. Namatay gyud ang Dios. Nawad aginhawa, namatay gyud, dili kay nagpatay-patay lang. Sa mga inigong buha kong mga igsoon. Nagpaabot siya ko. But there is God that will really somewhat will tell me, fear not, the truth shall prevail. Balik ta ni Carlo Badenas. Daghang salamat Barsok ug napamantay oras Barsok adita sa mga pangutana sa ato ang mga online viewers. Dunay pangutana diri Barsok about ni Pope Francis. Nga matod pa nila, matod pa sa mga saksi ni Jehovah nga si Pope Francis militok og Lucifer diha sa Santos nga misa. Unya Barsok ang mga komentaryo sa mga uban nga mga laing sikta nga misangpit sa yawa ang atong Santo Papa kay angalan sa maong yawa mauman si Lucifer. Ang akong pangutana ani Barsok, unsa may kahulugan aning Lucifer kay ang laing sikta moingon sila kanang Lucifer mao man na ang ngalan ni Satanas. Unsa may meaning ani Barsok sa pag-ingon ni Pope Francis sa iyang misa nga Lucifer? Ilang tinuon kon kanang ilang hisgutan nga Lucifer, gi-address ba na ni Santo Papa Francisco ngadto sa yawa. Wa sala ka tuunog linatin papangutan na sila katuunog linatin. Kaya kana mga Lucifer gikan na sa Lux, light, Luciferos. Mandris na kanto sa kahayag sa makahayag nga mao ang Dios mo si Kristo. Pero dili siya wa. Pero Lucifero ngahan gyud yawa gi pasabot ana. Pero mind nga kanang po Lucifero gikan siya sa Latin word lux, L-U-X, the light. And Pope could use that as lux pacet nga mingon la sing tawag mag Lucifer ang Santo Papa. Laro sa dong kaya ba sinog nasayop kas pag hubad ana unas tanan nga katuon kag Latin bisag primary Latin lang di ka makaingon ana nga i-appeal sa pagsangpit sa Santo Papa siyang pagmisa nga ang yawa mo iyang gisumbungan sa mga problema sa katawhan o iyang giampo dili na mao mapasagaro na so look into it kay dili na mao o dili sa na maong kahulugan dili sa na malitok sa Santo Papa pag-address yawa ng pagtabang sa simbahan Katoliko kay kontra man na 2 Corinto 6 di na magkaipon si Kristo o ang yawa di magkaipon ng kahayag o kangitgit di magkaipon ng sayop o ang kamatuoran matod pa ni San Pablo. Unya sa di pa ta mo adto sa laing pangutana doon natay mga pasalamat. Salamat ako sa akong amigo diya sa San Fernando Pares, South of Cebu, ni Brad Sulping Algeri iyong kapikas. Matinabangon kayo sa mga katekista. Sa Catholic Faith Defender, si Brad Julius Lawas, presidente nato sa Catholic Faith Defender San Fernando. Unya Brad Cesar Linju, Sister Fee Barino, Sister Emily Albano, Jan Tan. O ako sa naipibaw ng atong Armadura Divina, o sa kalibro nga 7 kalibro gi-compile ato ng kahago. Kung mangita mo niya na atubangan ng Cebu Cathedral, lapits to na Archdiocesan Book Center. Archdiocesan Book Center. Nadia i-display ang atong libro. Yeah, ako sang greeting ni Brad Aling Bacalso, one of the very, very active Catholic ministers sa Liman. Brad Aling Bacalso, Dan Kugtas, Carlo
Barinas, niya sa Dennis Abarquez, si Julius Kapitulan o si Dodong Lapi ato siyang greeting daan. Unya ako sa nang pasalamat o pasalamat sa Talisay noon sa Talisay, lipay sila kay ang Mayor Samsam Gulyas, batanon, kugihan o yatagan sa Ginoo may siyang panglawas. Gahapon dito sila sa bukid uban ng mga councilors. Pero kada huipis gina 22 na kabarangay dili na dunganon mag-circulate na sa kabarangay. Dana niya ang health, ang mga doktor, nurses, panambal sa mga sakit, ang dental para sa mga sakit o gam sa atong hipon, niya ang mga agricultures need, mga binhi, o ang pagpanghatag o injeksyon anti-rabies sa mga iro, o usab mga pagkinahanglan nga kinahanglan kayo mga tambal, mga resita nga mapalit kay ang mayor ni action agad sa mayor nga kadtong mga resita nga di taon mapalit kay mahalon kayo niya ang tambal pangitaon pagyo kayo. Doon ay mga special pharmacy ang Talisay ug doon ay kontrata sa mayor nga kung doon ay masakiton pirmahan niya ang resita ihatag na sa mga kanang tambal nga pangitaon kayo diya sa mga dagkong ingno nato mga butika. Ya, ang mayora, ang appropriation na sa mayor, mo'y mubaya diya na. Kung doon ay laboratory test, kadi man mo susi ang doktor kung sige sakit sa ilawom sa kahilad ba na ito, dili mal-laboratory test, way bayad. Gi-contract na sa mayor ang mga laboratories, nga mo test niya na. Mga hinabo, mga aksidente, ito na mga damage ang mayon matubag nila. Di palang dugay ang 91 ka balay sa poblasyon na sunog na niyaba ang mga tao. Sa tao na mong kapuyan, grabe kayo. Niya mayor ni Pasaling. O numan-numan ang 91 ka balay. Yung mayor, tukuran ta mo ng 99 ka balay na sunog, pulihan na itong bago. Pero datadahe lang ninyo. Pero na-unravel, nahibawan, nga kanang yutaa diya, daghang nangangkon. Sus pagtanaw ron diya sa assessors, yuta mas gobyerno. Pwedeng di payas mga tao. Salamat din taon. Kay hinginlan na bitiri. Pero pilara ka buok ang doon luti diya nga title yun privately. Kinadak-an, yuta sa gobyerno. Muna lipay kay sila. Nasunog kay ibawaan nila nga. Wala muhasor nila sa pagtukmod nga papuhaon sila. So, mo ni ang mayor. Very somewhat ever square action para sa atong makaigsunan nga naginahanglan. Yang iya sang asawa mo si Ria, Congresswoman Gulyas, unom ka LGUs nga ubos niya ang Talisay, Mignanelia, San Fernando, Naga, Karkar, Sibunga. Apuron gina niya sa mga masanggi niya sa nasyonal, mga proyekto, mga ayuda sa mga kabusog sa mga tigulang. Yapon ni Congresswoman Ria Gulyas. Yang nga to sang Vice Mayor nga mapapasanon kayo nga mo si Honorable Choy Fernandez Asnar. Niya daghan kay mga proyekto, sa mga proyekto niya nga naapod mga tulda sa mga barangay 22 ka barangay. Niya doon na siya Dingy Fever program nga duaw niya mga personnel ug mutabang sa mga tambal uban pang gikinahanglan sa mabiktima sa dengue. O niya doon na sa siya mga uniforme gipanghatag sa mga barangay tanod o usab sa mga iske, laptop. Ihatag sa siya o fire extinguisher sa mga 22 ka barangay kay si bakog bag-o lang sunog tabangan na pinagi sa fire extinguisher. So kini ang kahago sa paghatag siya tinuuron nga pagmahal sa mga sakop sa barangay. Si Honorable Vice Mayor Choy Fernandez Asnar. Niya mga konsyales nga ligdong kayo tinabangon kay Mayor mo si Digul Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako taong giampo kay karong Miyerkules. Doon na siya operasyon sa tiil.
sa tuhod. Yan po takadong, Rudy. So, si Digol Golias, Maning Cabriana, si Rudy Cabigas, si Danilo Caballero, Mr. Daan, si Gail Listauro, Firdi Rabaya, si Atty. Rocky Baas, si Alicto Bacaltos, si Fi Ilanan, Inday Josefina Conchal, ABC, mauni og si John Restauro, Iski, hugpong sa mga konsyales. Kaway langan sa pagtukaw, paghimog, mga ordinansa, aron doon na dayo appropriation sa mga proyekto sa mayor. Salamat kayo o kini atong pagdaig sa ilang kakugi o pagtabang sa mga kabos sa Talisay. Yan, basig doon na pa kayo pangutana. Dennis? Dunay last drill verso nga pangutana about sa kapistahan karon ni San Juan Bautista. Matod ba nila verso nganong kitang mga Katoliko mo sa ulog man kining gitawag nato og kapistahan ni San Juan nga ang gitudlo sa Dios verso nga kinahanglan ang imong pag-aampuan siya ra gyud. Nganong kita basa San Juan mga ligo magdagat unsa may tudlo sa simbahan verso nga kung mag San Juan magligo magdagat ay matod pa sa mga laing sikta wala na may lain natong daygon ug pistahan gawa sa Dios nganong inyo man ang gipistahan sa San Juan nga dili man na Dios unsa may tubag nga to ani verso. Diya sa Isaiah 1:13 nag-ingon ng daang tugon nga ako ang Dios wala na ko'y kaymuot sa inyong mga pangilin o mga pista nga ako ning tangtangon. Pero sa 1 Corinto 5 versikulo 5 nato sa 8 ningon man San Pablo ato gyapong padayunon ang pangilin dili na sa karaang pagtulunan sa bagong libadura nga maong maayong balita ni Kristo. So giklaro ni San Pablo nga wa papasa ang mga pista nga ang gihapin ni ana, ang gisukaran ni ana ang maayong balita ni Kristo. Kay diin gani doon ay pista doon na may nobinaryo siyam ka gabi o siyam ka adlaw. Unya tuag dito pare magmisa. Nga madungog sa mga taong ebanghelyo ug papakalawat sa mga lawas. Ya dayon naasad ang mga Catholic lay minister kung ang pare di makalugar mahuman gyud ang siyam ka gabi nga Catholic lay minister magapangulo sa nobena ug sa pagbasa sa kagi sa patron nga gipistahan sa makaron basahon ang mga pagtulunan ni Juan Bautista. Ya kanang pagligo wag nilabot tungod lang kay nahumbod si Kristo kay gibunyagan ni Juan Bautista. Gi-interpret mga tawo mga ligo sa tagdagat pero dunay mga dapit nga dili maayo kay naghakot sila og mga kanang tubig sa kanal nga hugaw kayo sud balde da sila og kining kabo nya mga gib ila ding bubuan sa tubig sa biyagan sa tubig nga hugaw dili na maayo ngilad ka ng batasan may mong ipadakop kaniya na kay doon na tayo mo adto sa eskwelahan mga bata doon ay mga tao kay bisag di pasahero ila man ang bubuag tubig nga hugaw mo adto sa trabahoan kay trabaho niya hugaw na kay baho pa kayo dako ng kasalanan sa Dios ug sa balaod sa kalibutan. Mga barangay captain kailangan dakop ang mga tawhana kay wa na hinungdan nganong ilang taong bubuan og hugaw niya na may tagtupig na limpyo giga sa puso sa spring ba kay mura lang naligo mo gara pero hugaw kayo walang way pamantasan ng mga tawhana dili na maayo o kinahanglan mga barangay captains kun naa sa mga barangay pahununga gina kay mabot ng panahon mauwa mo kay ang mga nao na nag-uniforme na sa pulis o military mo pahunong nila kay dili na maayo. So mo na atong ipaybaw nga nagpabilin gyapon nga dunay fiesta matud pa sa gisuwat ni San Pablo 1 Corinto 5 nya bersikulo 5 ngadto 8 nagpabilin gyapon nga dunay tay fiesta. Nya dunay sa tay pangutana nga kini sa magi kalabutan niya ng mga santos labot sa iglesia sa may relasyon niya na ng mga santos sa mga pista o sa mga ino na to mga pag-ila ba sa kapuslanan na doon ay mga santos dako nagkapuslanan kay sa
Jeremias 18:15 nag-ingon nga ang inyong hinumduman nga prinsipyo ayaw pag-agi sa daan nga wala pa makahas. Sa ibot ng daan nga pamangkas, kuan pa ba? Murag puno pa sa mga kahoy, lasang-lasang pa. Sumuaging kanan diha, lagbit mo sangko, mahuhog ba sa lugot. So, himuno na pagpamutol sa kahoy. Himuno na paghimos karsada nga magiana. Mo nang nga naggahas na, makaagi na ka. Kaya nagahas na, di na ka madisgrasya. So, ayaw pag-agi sa dalan nga pang magahas. Kung dili sa dalan nga nagahas na, doon na nakaagi. Mo na ang mabasa sa Jeremias 18:15. Ang kahulugan niya na yan ang daan, Iglesia, na sa Buhat 24:14. Ang dalan na akong gilutos, mao ni ang pundok nga pasakupan ni Jesus, gipanguluhan ni Jesus. Si San Pablo milan niya na nga kanang dalan mao din ang Iglesia. So, og diha sa Iglesia, dunay nga santos, mo ni timaan. Ayaw pag-agi sa dalan, ayaw pag-agi og Iglesia. Ngawa pa'y na santos, kaya way siguro na. Ang baruganan lang sa Iglesia Katolika, nga we are constrained to condemn against those who are not Catholics or belonging to mga tinuhuan, mga pundoks tinuhuan. Ang ato invitative ang dapita. Pero noon, doon ay gisulti si San Juan nga dili ato. Ibog sa dili kita nagsulti ba siya gyud San Juan 2:18. Niabot naman ang mga antikristo. Kinibiya sila dinhi nato. Pero nangambak man gikan nato, nagpaila nga sila dili ato. Mga antikristo ni sila. San Juan 2:18 atos 19. So, mo nay bantayanan kay dili na maayo nga muambak kas matuod nga iglesia. Pero nganong hibaw magkang iglesia Katolika mo itinuod? Kay doon na may nga santos. Ang nga santos mo ni mga nakapasar sa mga pagsuway. Nana sa pinadayag 21 sa Isug City. Nga mingon si Jesus, ako ng Alpha Omega. Maghatag kog tubig sa kinabuhi. Walay katapusan. Niadtong nakapasar. Niadtong nilampos sa mga pagsuway. So, magitag pagsuway. Samtang madaugon ta, magkadawat ag ganti nga mo ng pagkasantos. Mo na nga, unsa ng tinuan ng dagang nga santos? Oh, doon na ba simbahan nga gisgutag simbahan sa mga santos? Na, 1 Corinto 14:33. Diyo si San Pablo kita diha sa pundok sa pagkigdait. Yan ni Kristo. O naa kita sa simbahan kung iglesia sa mga balaan. O iglesia sa mga balaan. Doon ay mga balaan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, bago pa natong isaulog, Santa Teresa de Avila, kanong Oktubre, patron sa Talisay City, Cebu, Santa Catalina sa Karkar. Daghan kay mga santos, 1,000. Every day doon natin mga gipanungdan nga mga santos nga naghalad silang kinabuhi sa kabuutan o katarong hangtod hiabdan sila sa kamatayon. Gipurung-purungan sila. So, Christians should not be persecutor to Christians. Dito na mahibong, doon ay mga laing relihiyon nga sama dito sa Nigeria, Africa. Katoliko nga pare, katoliko nga mga tao nga nagsunod sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Pero doon na may pundok nga fanatic. Di mo sila gusto nga na pare nga magsutana, magmisa, nga daghang mga awit, daghang pag-ampo, gipanggapos ang mga pare. Ug doon ay pare nga gisunog yun nga buhi. Wala, they are persecuted. Nasilag, nangigi, nasuko sa tinuan nga gitukod ni Kristo. Muna, mga martir itong mga tawhana. Pero nga ito lang, paibaw, dili mayo nga Kristiyanos, moro sa mulutos sa Kristiyanos. Dili mayo nga Katoliko, moro sa mulutos Katoliko. Tungod lamang kay kita, dugay na sa DYRF more than 60 years. Dugay na sad sa DYHP. Dugay na sad sa pagsugod nining Cebu Catholic Television. Nga Catholic Television nga ang nag-ugma niya na
Dodong Limsua. Gikas pagsugod, magastuhan, mga pagpauswag sa maong Catholic television ito. Dodong Limsua. Gipadadaan siya usa ka sinulat. Nga kana si Sok tangtanga na. Kay irihis na. Lingo-lingo sa Dodong. Wa man gyud mi kadungog diri. Bisan ang ako mga sakop sa kining Cebu Catholic Television, imo man imo atiman sa kamera uban pa. Mo ba nagbalita nga si Hisok nagtudlog heretical. Pero kanang gaday literal mo na mo pa'y klaro. Kaya wa man sa Biblia. Giangkon man na sa Catechesis of God died. Sa question 4, niya answer 6. Kanang God died literal. Nga kanang Diyos, tinuod yun nga namatay ang Diyos. Nawadaan yun kinabuhi ang Diyos. Okay kayo. Matod pa ni bantugang teologo sa seminaryo. Hangtod karon bantugang teologo sa Archdiocese of Cebu. Si Monsignor Cayetano Hilbolingo. Ang gusto mo nga nasok, God died literal sa iyang pagkatao. Pero dili na mahimo i-apply ang God died literal sa iyang pagka-Diyos, kaya di na mamatay ang Diyos. Huwag na Diyos mamatay, dili na Diyos. Matod pa ni Fran, Padre Fran. Kung na Diyos mamatay sok, di na tinuod ng Diyos. Matod pa ni Padre Fran. Utiyan mo na. Ang teologo sa mga teologo nga mo si Monsignor Cayetano Hilbolingo. Ang saktong isulti na sok, ang si Kristo siyang pagkatao, namatay na literal. Pero dili na ka-aplikar siyang pagka-Diyos, kaya di na mamatay ang Diyos. Pero man na magkabuwag sok, matod pa niya. Ang hypostatic union, kuyog mo na ang pagka-Diyos sa pagkatao ni Kristo. Musa siyang pagpakamatay, iyang gihalad ang iyang lawas, diha gihapon ang iyang pagka-Diyos, apanwa mapiktahi. Mo man na sa dugma. Teaching the Catholic Church, paragraph 168. 168. Sabi niya ang ingon dito, ang Diyos nga si Kristo, unimpaired. Wala maunsa. Diyang namatay iyang pagkatao, wala maunsa. Wala matandog ang iyang pagkasiya nga Diyos. Ang iyang pagkatao mo'y namatay. Musa, muna isulti ni Monsignor Hilbolingo, Cayetano Hilbolingo, Christ died in His human nature. God died in His human nature. Only His human nature that died, not His being God, because His being God is immortal. Spirit, you cannot kill spirit. Ay, salamat kayo, Monsignor Cayetano Hilbolingo. Kay kadaghan natin magtagbo. Siya ambot. Di nagpangatarungan. Di dugmaha sa Book of Dugma. Kay 14 file ang mga linatin niyang dogmatic books. Wala siya katagbo. Nga doon ay statement that God died, literal. Ano as Biblia, so? Ningon siya. Ningon si Jesus. I am alive. I was dead. But I am alive forevermore. Nas pinadayag 1:18. Akong buhi, akong namatay. Pero kanunay akong buhi sa gihapon. I am alive. I was dead. But I am alive forevermore. Sa ito pa ako, buhi. Ako namatay. Pero ako nagpabiling buhi nga way katapusan. Referido man na ni Kristo. But sabot ang namatay diha niya ang pagka-Diyos kay ang namatay diha balik ko na to. Iyang pagkatao kay iyang pagka-Diyos, I am alive forever. Ako buhi sa kanunay. Asan ang basa, Monsignor? Bitaw ko siyang giingdan. Nana, Monsignor, sa Pinadayag 1:18. Oh, yes, that is it. That is, I quoted that. So, mga rigugma kong mga igsoon, pasalamat sa atong manager, buutan kayo. Si Padre Felmar, Catudis Felmar, ambot, nakadawat na ba ni suwat, gikan ining mga tao nga gusto mo papahawa na ko sa DYRF. Sa mas Dodong Limsua, ingon ako, gihaddan kog suwat, nga tangtangon ti kasok, di na taka pa si biyahon diri. Daw, sa may isa ni mo. Ingon, sa irihis? Huwag ka magtudlog irihiya. Kanang imong gisulti. Sakto ba na? Si Monsignor Cayetano Hilbolingo pa, mo na sakto sukay. Si Kristo namatay, siyang pagkatao, literal na. Pero siyang pagka-Diyos, di na siya mamatay.
Period. So, God died in His human nature. Not His being God. Not the nature of being God. So, mo na nga, Monsignor Cayetano Hilbolinggo, nakapananghid ko nimo nga, i-quote ka, siya mag-isulti ka na ako. Siya, yes. Yung na. Nga, what died literal is Christ being man. But being God, He cannot die. That is it. Nga kanang God died literal, dili na madawat. Kanang Christ as man died literal, mo na sakto. Pero dili ka ang God died literal. No. Who is that God nga? Naman as good sa kwan. Roma 1:23. Doon ay mga tao nga giwagtang na nila ang Dios nga walay kamatayon. O giguyod nila ang Dios nga may kamatayon sa kahimtang ingon sa tao. Sa kahimtang ingon sa mananap nga mamatay. Nana sa Roma 1:23. Sa ito pa mo ni katumanan. Pero ay lagin mo kay Bong. Kung mawa na ko diri, doon ay gahom. Pero, di ba? Matod pa di akong pagumangkon nga may kay hait kay komentary pero very just. Rafael Fernandez Banyo. Sultihi ako kung ikaw gihikawan sa pagpadayag sa kagawasan, labanan ko ikaw. Bisan ikalas nga akong kinabuhi. Pero quotation man ito yung isulti. Muna nga, the freedom of speech, freedom of religion, we shall practice the Catholic Church. Wag na magpasipala sa mga non-Catholics. Bisan pag gamit sila radio time, TV programs attacking the Catholic Church. Nabay nagwarawara yung kiha ang mga pare? No. Nya doon na yung mga Katoliko nga may tinguha sa pagpapahawa kanako sa lungsuranon. Pila ka tuig kong nagserbisyo diya. Una pa sa panahon ni Cardinal Rosales. Dihan ako. Contributor nako, assistant editor ko. Cardinal Vidal. Mao na. Saludo ko. Pero karon nagkadawat ang editor. Philip editor. Philip ingo siya, kadawat magkugsuwatsok, napapunungon ka. Ingo siya, what is this pipar? Lungsuranon. This is expression of freedom, truth. We should not shuffle the truth. Kaya siya nakapadayag mo sa siya siyang artikulo. Katong 2022 ba to? Sa month of December, kapadayag siya nga ang Kristo nga atong gituan sa balang kasulatan, Kristo nga Dios ug taong matuod. Ang namatay na iyang pagkatao, pero ang iyang pagka-Dios dili mamatay. Matud pa ni Philip, editor sa Bagong Lungsuranon. Maigsoon, salamat kayo. Habdandas panon, salamat ni Dudong Lapi, ni Julius Kapatulan, mga buutan og ligdong, mga makinadmanon sa nga mga engineers sa DYRF. Ang Diyos magapanalangin kanato. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio